buntag sa tanan. Kaway-kaway mata ko sa. Woo! Thank you, Lord. Salamat sa Ginoo. September is almost ending. 1 week na lang, mo end na ang September. Salamat nga niya ka, igsoon. Tapi kay mong tapat, salamat nga niya ka. Kay kabubuton sa Ginoo nga niya ka. Amen? Manindog mo for the word of God. Hallelujah. Thank you, Lord. Are you ready this morning, igsoon? Excited ba ka this morning, igsoon? Salamat sa Ginoo. Anita, sa Book of Psalms, chapter 84. Hallelujah. Salamat sa grasya sa Ginoo tibuok simana. Please, kaninga light, please, kusog kayo. Ingon ang Psalms 84, verse 1 to 4. Basahon ako sa English, ha? How lovely is your dwelling place, O Lord of heaven's armies. I long, yes, I faint with longing to enter the courts of the Lord. With my whole being, body and soul, I will shout joyfully to the living God. Even the sparrow finds a home, and the swallow builds her nest, and raises her young at the place of your altar. O Lord of heaven's armies, my King, my God, what a joy for those who can live in your house, always singing your praises. Hallelujah. Sa Bisaya, egsaon pagkatahom gayod, sa imong templo o Ginoo nga labing gamahanan. Gusto kaayo ko nga moadto didto. Nangandoy ako sa wanan sa templo sa Ginoo. Nag-awit sa kalipay ang tibuok kong kalag, alang sa buhing Diyos. Bisan gani ang mga guryon, nagbuhat og salag, og ang mga sayaw may kaugalingong puy-anan. Gibutang nila ang ilang mga piso, duol sa imong mga halaran. O Ginoo nga labing gamhanan, akong hari ug akong Diyos, pagkamalipayon sa mga nagpuyo sa imong templo, kanunay silang nag-awit o pagdayeg kanimo. Let's pray, God. Salamat. Salamat, Lord. Napami kay gayunan nga makatigom, makadayeg, makapasalamat, makasimba, makaila, makabati sa imong tandog. Thank you for preparing us, Lord, for that great day. Kana nga bulahang adlaw, nga makita ka na mo naong og naong. Sa pagkakaroon, Lord, salamat, nga makatilaw mi og langit diri sa yuta. Pinaagi sa among pag-ani, dining dapita, aron paghimaya sa imong balaan nga ngalan. Panalangin ni ang matag kasing-kasing karon, nga makasabot mi, Lord, unsa ka-importante ang mga butang nga mong itudlo namo. O ka-importante man ni Lord, may mo ning importante sa matag usa namo. Salamat, Ginoo, nga walay usa nga mobiya ning dapita, nga dili makatimaan sa imong ipakigsulti kanamo karong buntaga. We honor you, we bless you, Lord. Thank you for loving us. Salamat sa pakigugma nimo namo, Lord. Wala nimo ihikaw imong kinabuhi, aron makabaton mi ni anang maong kinabuhi. Salamat kayo, miyukbi mi sa imong presensya karon. Kabalo mi nga ni aka 100%. Ni aka, Lord, ug nabati ka namo karong buntaga. We honor you in Jesus' name. Ang tanan mingog, amen. Lingkod mo mga igsoon. How do you feel attending church? Unsa may mong gibati karon nga ni aka? Thank you, Lord. Gusto ba kang muanhi kada Domingo? Nag-look forward ba ka nga mag-Domingo na pod? Salamat sa nag-amen. Doon na ba'y thrill? Kanang kahinam bitaw? Kanang kahinam nga muanhi sa church? Kanang sa gabi pagani gaandam na ka?
na anak kay expectation nga yes, Domingo na pod. Ang Sunday ba is the highlight of your week? Serving God in the church. Kung mamiss ba nimo ang Sunday, mura na kag di mahalo na? Oh God, hallelujah. Wako kabalo kung sa mga tubag na to karong buntaga, no? Kay di mo muna ko matagsa-tagsa. Kung sa inyong tubag sa mga pangutana sa ibabaw. Apan karong buntaga, tan-aw na to unsa gayud ang mahimo natong kinaiya. Mahimo natong batasan, mahitungod sa church attendance every Sunday. Mahitungod sa iniusa natong pagsimba kada Domingo. Sagyod ang insaktong kinaiya. Kay basin og nahimo na siyang ritual. Nahimo na lang siyang kanang ordinary day para sa ato. O karong buntaga, i-check ta sa Ginoo. To kay doon na siya gustong buhaton sa matag usa kanato. Magisgot ko about Sunday church attendance. Wala ko magpasabot og church attendance sa Sunday kana bitaw taphaw lang, mura lang og kanang ay wala man koy buhaton ron adto ko simba. Ay wala man koy kuan karon kanang kadil karon sa business ay mo adto ko musimba. Di ko magisgot may tungod ana. Dili po ko magisgot may tungod sa pag-anhi para kuan lang kanang musabay lang kanang apilag lingkod, apilag tindog, apilag kanta, kanang maminaw sa pulong sa Ginoo dahil pagkahuman nawala dahil mo uli. Kundi isgutan ako karon unsa gayud balikon nako ang mahimong kinaiya nato mahitungod niini. Kay kumbinsido ko kung himuon nato ang church attendance, ang pag-ani diri sumala sa gidisenyo sa Ginoo. Unsay angay nga pagbati nga naglangkob sa atong pag-ani diri. Igsoon karong buntaga mag-expect na ka nga Sunday na pod sunod adlaw. Hallelujah. Mga igsoon ko sa Ginoo, kinahanglan kong kanang insakto nga pagdisenyo sa Ginoo sa church nga simba. Kinahanglan magsugod ni sa atong pagkahibalo maitungod sa gisulti sa pulong sa Ginoo. To kay diri man gyud ta nagsukad, diri man gyud ta nagbarog. Dili ba mga igsoon? Og sa diyang makadungog ta nga maudiay ni ang kabubuton sa Ginoo, magsugod tag desire, magsugod tag obey. Atong kaugalingon dili magsugod ang tinguha og pagsugot no sa atong sulod. Kay kung ang usa ka tawo wala siya mag-ekspektar kanang iyang giba kung ikaw karong buntaga or kinsa man nga ning bati na nga ang paghani og Sunday service is boring kanang murag kapoy na, murag laay na mo anig Domingo, boring gyud ang Sunday service. But kung ang imong kasing-kasing, expectant ka, doon na kay kahinam, doon na kay gipaabot, doon na kay kanang kung sa sulod nimo, ang Sunday service, igsoon, mahimong muhatag nimo, og kanang fire sa sulod, mahimong ang Sunday service, mahimong mag-look forward ka tungod kay gusto kang doon na kay mahatag sa Ginoo. Gusto kang kanang mag-look up ka every Sunday nga makabati na pud ka sa tandog, sa langit, pinaagi, sa presensya sa Holy Spirit. Kung kana man gani ang imong expectation every Sunday, igsoon, di lang kay madawat na nimo, mas pa ang madawat nimo sa imong pagsulod aning dapita. Amen? So karong buntaga, balikon ako, maghiskot ko og church attendance. Tungod kay last Sunday nagisgot ta about preparing ourselves for the coming of the Lord. Nagisgot ta nga nangandam ta karon tungod kay dunay rapture. Dunay coming, muabot si Lord
Duha ka hugna iyang pag-abot. Unang hugna atong gipaabot. It's an event nga ang mga tao nga wala magbaton sa pulong sa Ginoo, wala makabalo. But ikaw nga na, di lang ka na-inform, kung dili nakasabot ka nga mubalik ang Dios una sa tanan diha sa panganod. Musugat ang mga katawan sa Ginoo, musugat niya sa panganod ug makig-uban niya. Dan diri sa kalibutan moabot ang gitawag og grabe kaayong kalisdanan. Karon gani sa tong panahon lisod naman gani, pero sa dihang ma-rapture na ang saints, ang mabilin dire, di lang lisod kundi di masulti sa pulong ang masinati dire sa kalibutan. So part of our preparation is this, unsa na to gi priority, gihatag importansya, diligence, faithful ang atong commitment panahon sa pagsimba og Domingo. Tungod kay nagingon diri pasidaan sa book of Luke chapter 17. Luke 17 verse 26 to 35. Una kay Bible, kung wala, please inote ni siya. Kay usa ni siya mga timailhan sa panahon nga ni atakaron. Luke 17, 26 to 35. Ingon sa nahitabo sa panahon ni Noe. Wala pa ta sa panahon ni Noe, pero salamat kung ay Bible gibilin. Mausab ang mahitabo sa panahon sa pag-abot sa anak sa Diyos. Nagpadayon, ang tanan mi og nagpadayon. Nagpadayon ang tanan, pagpangaon, pagpanginom, pagminyuay, hangtod, misulod, hangtod sa adlaw, nga misulod si Noe sa arka. Unya miabot ang lunop, ug mi lumos kanilang tanan. Samtang na malandong ko, this is, maupo ni nga panahon karon. Ang mga tao, as usual, yes, wala na usab. Nagpadayon, pagkaon, pag-inom, yes, apil po taana, no? Nakakaon, inom, minyuay. Pero, ang giskutan diri, wala sila kabalo, nga dunay danger o maabot. Pero wala ni malilong nila. Tung kay si Noe sa panahon nagimo siya arka, nagsige po siya wali. Sige po siya sulti. Nga prepare mo because lunupan sa Diyos ang kalibutan. Dunay warning before the event. Ba't ang mga tao walay pakialam? Sige lang gihapon, napadayon gihapon sila. Bisa kabalo na sila, kapadayon gihapon sila. Until the day nga si Noah ni sulod sa arka, until the day ma-rapture ka, ang mga tao matingala. Hello. Hay, aman si Kuan. Ay, nangawala lagi sila. Until that day, ni sulod si Noah sa arka, ang mga tao hurot kalumos. Until that day, the rapture comes, ang mga tao magkurog sa dili ako maistorya ang kapungot, moabot diri sa kalibutan, kalisod moabot sa kalibutan. May isa mausab kani sa panahon ni Lot. Si Lot, ang tanang nagpadayon, mao gihapon. Nagpadayon pagpangaon, pagpadayon pagpanginom, padayon pagpamalit, padayon pagpamaligya, padayon pagpananom, padayon pagpamotog balay. Sa adlaw nga mibiya si Lot sa Sodoma, na rapture, mihawa sa lugar nga dunay judgment gi-pronounce sa Ginoo. Nganong ning pronouncement? Nisulti man ang Dios nga sunugod ang Sodom ug Gomora because grabe ang sala atong napita. Di nakabalo ang tawag wala og tuo. Ang sala ordinaryo na lang. Look at our days karon, ang sala ordinaryo na lang. Ang kultura grabe kat supak sa pulong sa Ginoo. So, hangtod nga si Lot, mibiya. Dayon, ang Biblia, sa adlaw nga mibiya si Lot sa Sodoma, ang kalayo o kasupre, miulan gikan sa langit, ug mitabon kanilang tanan. Mausab kini, may tabo sa adlaw, ipadayag ang anak sa tao. Ang atua sa atop,
Sa iyang balay na itong adlaw, kinahanglan dili manaog. Musulod sa iyang balay, aron pagkuha sa iyang kabtangan. Ang atuwa usab sa iyang uma, kinahanglan dili mo pauli sa iyang balay. Hinumdumihin ninyo ang asawa ni Lot. Ang maningwa pagluwas sa iyang kinabuhi, mawadhan inuon. Apan, ang magwagtang sa iyang kinabuhi, magluwas sinuon ini. Ni adtong gabi una, ang tanan nimo gabi una, Ingko Lord, gabi bagyod ka mo abot. Gabi bagyod ka. Tungang gabi. Katupong sa 10 virgins, tungang gabi pod. Ang mga duha ka grupo. Ang wise ug ang foolish. Ang malamon nga Kristohanon ug ang buang nga Kristohanon nakadungog tungang gabi. Nanawag ang pamanunon, nanaana ang pamanunon. So iyon dire, tungang gabi may duha. Ni adtong gabi una, may duha ka tawo sa higdaanan. Kuhaon ang isa, ibilin ang usa. May duha ka babae nga nagaling, kuhaon usab ang usa ibilin. So katong makita, sa rapture sa mga katawan sa Ginoo, almost 50% ang ma-rapture, 50% mabilin. Siguro ang di ka mabilin. Inay mo tapat, siguro ang di ka mabilin. Mga igsoon, ang senaryo sa panahon ni Lot, sa panahon ni Noah, senaryo, no? Atong makita ni siya kanang gisulti sa Bible, nahitabo ni siya, dili ni siya haka-haka, dili niya sa sususugilanon. This is a real thing, igsoon. Busa, dili na tugutan, mga Kristohanon, mga katawhan sa Ginoo, nga napuno sa pagpahimangno sa Dios. Di na tugutan, nga madalata sa bulog, sa kabisi, sa kalibutan. Grabe kabisi sa kalibutan. Grabe ang offer sa kabisi sa kalibutan. Nga malimta na lang nato, ug dili nato matagaag priority. Pagkiskot man kog church attendance, pagsimba sa Ginoo, matag panahon nga gitakda sa Dios, nga dili nato ni siya mahimong ordinaryo nga adlaw sa atong kinabuhi. Salamat sa Ginoo nga niya ka, inay mong tapat. Salamat nga niya ka. Akong pag-ampo nga kining Sunday nga panagtigom, himuon nimong devotion sa imong kaugalingon. Kay according to survey, nag-survey sa tibuok kalibutan for 53 countries. Kabulo ka sa survey, recent nga survey, 53% of Christian women, 53% lang sa mga Kristohanon nga babaye, 46% sa mga lalaki nga Kristohanon, mingon sila, nga naa sila, hinam-hinam sila, og Sunday service. Nagka-decline, nagkabugnaw ang katawhan sa Diyos sa ilang commitment sa Sunday celebration. And this is a sign of the end time. Mabugnaw ang gugma sa mga tawo ug dili sayloan ang mga Kristohanon. So karong buntaga, hibalui nga gibayran na ka sa dugo ni Jesus ug ang imong value at tubangan sa Ginoo importante kaayo. So, igsoon, why prioritize Sunday celebration? Unsa man gyud ang essence niya, unsa gyud nasa sulod sa panagtigom matag Domingo. Number 1, it is important to God. Importante sa Dios ang panagtigom nga atong gihimo karong buntaga. Ug kay importante man sa Dios, kung anak ka sa Dios, importante pud ni para nimo. Importante ba po na nimo? Importante ba nimo? Importante ba nimo ang Sunday celebration? Salamat sa Ginoo. Sa Hebrew chapter 10 verse 25. Hebrew 10:25. Munay sige nato ning madunggan nga parte sa Bible. Ningingon ang Bible, dili nato, kinsa man ning nato? Ikaw kako. Christians, born again Christians. Dili nato undangon. Sa English, don't neglect. Ayaw imo ang ordinary. Ayaw ingon nga unya nako. Don't neglect. Ayaw
Dili na to undangon ang batasan. Sa to pa, ang mga taong gibag-o sa Ginoo na ay bag-ong pamatasan. Ang atong pag-ani diri for a celebration. Panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Kung dili magdisat, dinasigay noon kita, labi na kay nasayod kamo, nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. So kanidi ay atong panagtigom is not, di ni pagbuot sa usa ka kongregasyon, sa usa ka relihiyon, kundi gimando di ay sa Dios sa iyang katawhan. Kung tanaw na to sa unang iglesia sa Book of Acts, human sila nakabig, nagtigom din sila because there is something na may tabo sa panagtigom sa katawhan sa Ginoo. And it's a privilege for us. Kini di panagtigom nga gitakda sa Dios nga sama niini, pribilehiyo di ay ni nga gihatag sa Dios ayang katawhan. Salamat sa Ginoo nga pwede pa tang magtigom. Kaysa ubang mga lugar igsoon, magtago-tago silang tigom. Pero dili pwedeng di sila magtigom, for there is something in fellowship. Nakasabot sila nga dunay butang buhaton ng Ginoo sa diyang magtigom sila. Bisan sila pangdakpon sa mga pulis dito sa China, they never stop gathering together. Tungod kay they are obedient Christian diha sa ilang relasyon uban sa Ginoo. Nganong privilege man eh. Tuo kung basahon nimo ang ibabaw nga verse 19 to 22 sa Book of Hebrew chapter 10, may gisulti sa Bible. Nganong atong himuong importante ang Sunday celebration because ingon siya, mga igsoon, may hingpit na kitang kagawasan sa pagsulod sa labing balaang dapit, pinaagi sa dugo ni Jesus. Gibuksan na niya alang kanato ang usa ka bag-ong agianan, usa ka buhing agianan, lahos sa tabil, nga mas ato pa pinaagi siyang kaugalingong lawas. Doon na nakita'y usa ka gamhanang pari nga nagdumala sa balay sa Dios. Kinsa man ning balay sa Dios? Kita. Busa, mauni siya ang nindot kaayo nga gi-offer sa Ginoo. Manuol kita, kumingon kag kita. It's the body of Christ. Ang lawas, ikaw. Manuol kita sa Diyos, uban sa mamatinud-anong kasing-kasing, ug lig-ong pagtuo, duulon nato siya, uban sa kasing-kasing, ug lig-ong pagtuo, duulon nato siya uban sa kasing-kasing nga pinaagi sa bisbis na hinluan gikan sa konsyensya nga sad-an ug sa mga lawas nga nahinluan pinaagi sa tubig nga putli. Igsoon, dako kaayong gi-open sa Ginoo nato nga sadyang maghiusa ta sa pagsimba able ang langit. Ayaw niyo undang because every time magsimba mo, mag-gather mo, gi-open na nako, wala na'y babag. Ang presensya nako, mabati ninyo. Ayaw mo papanuko. Sadya mo ani mo diri, kung nakasala mo, pangay pasaylo, kay ang Diyos muhinlo ninyo, muhinlo nato sa atong mga sala. Aron doon na tayo freedom. Matag-usa na to. Gawas nun. Musimba. Muduol sa Diyos. And this is a privilege for the church. Para nato. Mga igsoon, kung ang mga teachers sa eskwelahan, particular sila sa attendance mo, check og attendance. Na mga teachers na to diri. Mag-check og attendance sa mga estudyante. At the end of the year, matanaw dito pilay attendance nila. Sa school year, 300 pila? 360, ma'am. 300, putang na to, 363 days, putang litan. Ang school days, 10 months. Tanaw din as teacher dire. Pilay attendance nimo for the whole year sa imong pag-eskwela. Dito po to basihan. Kung ang atong mga empleyado, mo time in, inigsulod sa trabaho, para
dili makaltasan ang sweldo. Kabalo ba kay gisoon? God is counting your attendance every time dunay panagtigom. Kung importante man sa mga eskwelahan ang attendance, kung importante man sa mga empleyado ang attendance sa ilang pagtrabaho, unsa ka importante imong attendance sa pag-anhi dire para mahimaya ang buhi nga Dios. Atong hatagag palakpak ang Ginoo karong buntaga. Kabalo kay gisoon sa diyang magtigom ta, basig wala nimo makatch up. Sa diyang magtigom ta, ania ang presence ni Lord. 100% ayaw pagduha. Nia ang presensya Diyos. Kauban nato siya. Buhi ang Diyos nga atong gianhian. Dili nato siya makita igsoon. Apan sa imong pag-ani diri, sa dang gituuhan nimo nga nianhi ka para sa Ginoo, tagbuon ka sa Diyos dinhing dapita. Ni Asya, tagbuon ta niya, andam siya, mutagbo nato, ingon nga usa ka lawas nga nagiusa paghimaya sa iyang ngalan. Daghan ta, pero individually, personally, God will meet your personal need. Tagbuon niya imong kahinam, tagbuon nimo imong kagutom, tagbuon niya imong kauhaw. Sa dihang ang imong pag-ani diri, imong gituyo, intentional, para pag-celebrate sa Diyos nga imuhang gidawat nga Ginuog manluluwas. Wala tami ani diri to see the pastor. Wala tami ani diri para i-check attendance ang atong mga sa leader nato. Secondary ra siguro na nga mga rason. Wala tamo ani diri para sa mga tao. Mianita dire, I came for the Lord. Himuon nato nga motibo, mianhi ko para sa Ginoo. Mianhi ko para kay Lord. Mga igsoon, mianhi ko kay musimba ko sa Lord. Mianhi ko kay magpasalamat ko ni Lord. Mianhi ko mudayeg ko ni Lord. Wala ko kabalo kung unsay nang hitabo nimo tibok semana. Wala ko nakabalo unsay problema ning abot nimo. Pero akong nasabtan nga sa dihang muduol ka sa Ginoo. Akong nasabtan, God will meet you in the point nga naa ka. Di ka pakyaso ni Lord. Nangitabo na sa akong life. Na Christian ko, way mo kong anak 5. Na Christian ko 4. Abi niyo gisoon, di gyud nako i-miss ang Sunday celebration. Magdaot akong anak kabalo ko, Lord, akong adtuan ikaw. Wala akong adto dito para check attendance. Kani akong anak nga nagdaot, akong bitbiton kay naaga ni ka na ay kayuhan. Inaana gyud gisoon, bitbit akong anak puno sa labhag ang iyang lawas na nanurok. Wala na ko igsapayan. Kaya akong gianhaan dili building, akong gianhaan tag-iya sa tanan, akong gianhaan Diyos, gamhanan sa nga tanan. And the faith of a righteous woman, pasidunggan sa Diyos. Sa pagsimba nimo, wala ikatandi kung imong intentional, miani ka for the Lord. Niani ka, bisag di ka kasabot sa kanta, ni connect ka ni Lord. Bisag di nimo masabtan ang mga awit nga in English, pero imong focus si Lord. Listen, di gyud kalabyan ni Lord. Tandugon gyud ka ni Lord. Di gyud ikatandi ang kalipay nga imong mabatunan. Di gyud ikatandi ang katagbawan nga ibutang diya sa sulod nimo. Tungod kay ang pagsimba sa Dios mo'y hinungdan nga gibuhat ka sa Dios. Doon ako'y kantang kaingon, I was made to praise you. I was made to glorify your name. In every circumstance, I will thank you, Lord. I was made to love you. I was made to worship at your feet.
Gibuhat ko, gibuhat ka. Giborn again ka for a purpose. Is to glorify Him. Bisag unsay imong circumstansya, bisag unsay nitabo nimo, sadyang mo duol ka sa Ginoo. Sadyang mo ani ka dire, pasidunggan nimo ang Ginoo sa imong giagian sa imong kinabuhi. You fulfill the purpose of God sa iyang pagbuhat nimo. Sa iyang pag-born again nimo. Nakalipay ka sa kasing-kasing sa Dios. Wala lang kakabalo igsoon sa imuhang pag-anhi dire nga nakapalipay ka sa Dios. Kung ang imong motibo is God, to meet God sa panagtigom. Hallelujah! The purpose nga giborn again ta, ang purpose sa Diyos sa tao is to worship Him, to love Him. Pero mapulfill lang na sa tao sa dihang makabaton siya relasyon sa Diyos. O kay nakabaton naka, fulfill kana nga calling ni Lord sa imo. I was made to love you, Lord. Sa Old Testament, gigahin yun ni Lord sa iyang katawhan ang rest day. Matod pa nila Sabado. But kung mag-isgot ta sa pagkabanaw ni Jesus Christ, Sunday was the celebration day for the resurrected Christ. Domingo ang panagtigom. Bisag unsang adlaw nga tigom nga gigahin sa Ginoo para kaniya malipay ang Dios. Amen. So kita ang atong panagtigom, atong gidisenyo sa Ginoo, tanang Christian nagsimba matag Sunday. O pasalamat ta sa Ginoo nga sa pagkakabig nako 1983, ang simba igsoon from 8 to 12. Kaya napay Sunday school, the divided section. Basta, wala pa ko nakabig ato. Ako mga anak, gi-invite na sa usa ka Christian nga, giabangan na mo, nag-abang mi sa balay sa usa ka Kristohanon. Ako mga anak, gipang-inbitar nga, matog simba. Abini mo, unsa inigabot nila, kadugay man kayo, masuko kayo ko. Tukot man yung simba ninyo, lapit magtunga sa adlaw. Gabagulbul ko. Pero pagka Kristohanon ako, kulang pa di ang half day para sa paghimaya sa ngalan sa Ginoo. Pero karon gi-reduce na to og 2 hours na lang. Bisag 2 hours na lang. Lord, help us, Lord. Ang uban bisag 2 ka oras igahin sa Ginoo. Tunga pagyud sa oras kawaton sa tawo. 30 minutes pagyud before magsugod mo apay pag-abot. Ayaw kawate ang Diyos sa time nga iyang gigahin nimo. Sulita ang 2 ka oras. Because the Old Testament is on for the whole day. Ilang gigahin to have a rest with the Lord. Kita, 2 ka oras. Pero ato itang Sunday sa gabi dito mo ko galingkod. Kahilakon kay ko katanaw mga isoon. Hapit na mahuman ang wali, mo pa'y pagkabot. Imagine na, si Marcos nag-speech, ning abot ka dito. Dili ba na pagkabinos sa usakan as authority? Gusto lang ipatanaw ninyo. The creator of heaven and earth, the owner of everything, ni Adire. Kauban nato. Why not give Him the full respect sa atong time, igsoon? Ako, igsoon, almost 40 years na ko. But dili gyud nako kawatan si Lord og time panahon sa tigom. Mura na gyud ko kahion kung 10 minutes na before time nga wa pa ko diha. Dili because I'm a pastor. Dili when I was yet worshiper like you, galingkod. Mura na ko maunsa kung ang time duol-duol na. Because akong mindset is dili gyud ko pwede Lord nga maghulat ka nako. Ako'y maghulat nimo diya sa church. Dili gyud pwede, Lord. Because I owe everything to you. Kung tanan imo. Kung makasabot bitaw ka, nga ang tanan na animo iya sa Dios,
Di nimo kawatag duha ka oras ang Dios para lang makakauban kaniya. Hello, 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 hello. Naabay nagdawat dire? Naabay nakadawat? Naabay nakasabot? Wala tani ani dire for a person. We came here for the Lord. Ano sa pastor? Masakitan kayo ko as a pastor. Because this is me in the Lord. Lord, sorry kayo. Naghanap po kayong na-late. Naghanap po kayong naulahi. Ang uban, Lord, human na. Mupay pagsaka. Unsa man yung simbahan. Suroy. No. Ni suroyan. This is a place. This is a holy place. Because God, the Holy One, is with us. Niya ang balaan nga Diyos. Ni ang tag-iya sa tanan. Ni ang nagbuhat sa langit o sa yuta. Kung makakita lang ka, basa ang revelation, unsay itsura sa Diyos. Iyang mata nagdilaam. Iyang bisti dili makita sa kasilaw. This is the God we worship every time mo gather ta. Ingon siya dire, Matthew 18:20. Matthew 18:20. Kung duha ug tulo magtigom sa akong ngalan, ana ako uban kanila. Ni ako uban nila. Tuo ba ka ana? Uban ko nila. Kisa man ang uban na to. Dili amay-amay. Imagine na ako kung magsimba ko, imagine na ako. Imagine yun ako si Lord. Kung di ko ka na muyok mo, kung pwede pa mo hapa ko, di naman ko kahapa, kaya di ko kabangon balik. Kita ninyo? In reverence to God. Pagsimba, paghimaya sa Ginoo. Ingon ana, igsoon ang atong attitude. Usahay man ko nga Lord, kana bitaw mga event sa kalibutan, kanang mga dagkong event, mga K-pop, mga basketball, nga mga event, grabe. Ang mga tao, mga tulog pa sa gabi parang pagkabuntag, pag-abli na anak. Hello? Kita ninyo? Katong gilas, nga basketball, nga grabe ka ito sa ang Pilipinas, mo nag-gilas. Ang, sa ito nga event sa kuandak? FIBA. Nangatulog, igsuon, nanghigda. Ano man, ninig pag-abli sa gym, unang sila nga makasulod, grabe ka excited, grabe ka hinam. Kan mga singers, mga bot, mga singkit ug mata, grabe yung ka hinam, grabe, magbayad ba? Perting mahala. Pag-abli sa pultahan, magsirit panagan para nasa para makakita. Para makita silang idol. But don't you know, God, labaw sa tanang K-pop, labaw sa tanang hanas nga player, kauban na to. So it's not an ordinary thing to have fellowship with one another, kauban ang Diyos. Munang si Jesus sa dihang, niadto siya sa templo. Suko kay siya. Ano man, sa templo na namaligya, ang liyag baka, nang wag sinsilyo, giimong merkado ang simbahan, ang tigumanan. Gipanglingtuwad niya, gipanglabay niya, giingnan niya. Suko kay siya. Ayaw himo ang merkado ang balay sa akong amahan. Nakahinumdum ang mga disciple sa word, sa Old Testament. Ingon ang pulo nga. The passion for God's house. Ang grabing gugma sa balay sa Diyos. Sa Old Testament, it's called temple. But sa ato ang panahon karon is called church gathering. Kung may kag church, dili building.
mga tao na. Mga tao nga nakabatog relasyon sa Ginoo. Gitawag church gathering. Ata. Number 2, hapit akong maura sa igsoon. Ano pa ko'y number 2? Nakadawat ba mo igsoon? Gi-express lang nako unsay gibati. Gibati nako, gibati po na sa Ginoo. No, dili gyud na ihikaw sa Ginoo sa pastor. I'm doing ako ning gikuan sa inyo ha. Wala ko nagsulti ani para mumusugot. I've done already para mahimong blessing sa inyo. Number 2, church attendance fulfill your spiritual needs. Ang pag-ani nimo nagtagbaw sa imong espirituhanon pagkinahanglan. Kinanglatangan na itong prioridad ang panagtigom. Kay dili mapulihan kung dili bitaw nagagtagag priority. Di tayo tagtagaan na itong importansya. Mapulihan man eh. Mapulihag kaligo. Makulihag palihog katrabaho sa balay. Magkapupulihag outing. Magkapulihan o mga biyahe. Kung di natagag priority. Usahay. Siguro, salamat ka wala diri. Kaya karon sige tingulan. Usahay mo tanaw, dag-uman, adi lang sa kumsimba. Pero wala na diri. Inay mo tapa, dili na ako. Hallelujah. Naay owel nga igabubo sa tua once na atay mag-fellowship ta. Naay owel kay naa ang espiritu sa Ginoo. Fulfilling, no? Matagbaw atong kalag, mupuno sa needs atong kalag. So kung maghiusa ta pagsimba sa Ginoo, do natay kinasuluran nga katagbawan. Dunay fulfillment, dunay kay ma-feel nga comfort sa imong kinasuluran. Na ipanalangin sa Sunday simba nga dili nato ma-experience kung kita-kita ra sa atong balay. Lahi pud ng personal nga pagsimba. Lahi pud ning gathering nga sama niini. So Psalms 107 verse 32. Psalms 107 verse 32. Let them exalt him publicly before the congregation and before the leaders of the nations. So ingon ang Bible, ibayaw, himayaon, atong pagpakpak, atong pagsinggit, atong pagpasalamat sa Ginoo, nagbayaw. Ingon nga congregation, ingon nga hiniusa, before the leaders of the nation. Sunday service, may kagayon na nato nga mag-usa pasalamat, pagdayeg, pagtuboy sa ngalan sa atong hinigugma nga si Jesus. Gigugma ba niyo mo si Jesus? Hallelujah! No? Na-purpose sa atong pag-ani. Pinaagi po nato, mapakita nato atong gugma, ang pagtuo, pagsalig sa Ginoo. And the mark of a born-again Christian is masimbahon. Sa wala pa ta mahimong nakabatog relasyon sa Ginoo, dili na to priority ang simba. Agree or disagree? Dunay uban simbalag lubong, kasal, bunyag, sa pa Berni Santo, sa pa okasyon ra. Unya kalabi na gyud kung dunay nagsakit, grabe na gyud na. No, kung dunay kuan kanang mao na gyud pagduol sa Ginoo. Pero kabalo ka sa nakabaton kag relasyon sa Ginoo, ang marka nimo masimbahon na ka. Percentage sa imong life is naa sa church. Mutingala na sila, huy, sa una lagi na, no, mo ato lagi nagsimbahan, talag sara, mo usang sa katoy. Karon lagi, kada Domingo, whole family lagi, paspas lagi na sila, magkuhan lagi na sila, para mo simba. That's the mark sa usa ka Kristohanon. Ug di na siya paulaon nimo igsoon. Kay kung dili nabitaw ka mo, di nabitaw ka mo, paltang nabitaw ka, naunsa naman na siya, sa una lagi kada Domingo, karon tuan na lagi siya, nangaligo na lagi dagat, giko na lagi sa, lahi na. But salamat sa Ginoo, bidak Spirit of God, nga magkalayo na to. Himuon na to, nga usa, kada, not ordinary thing, ang pagtigom na to, kada Sunday. Number 3, it's the place we can serve one another. Ang atong fellowship diri, usa ka paagi nga makaserve ta one another.
Kana bitang imuhang sa imuha bitong pag ganina gipatindog sa wa mo ko kita ninyo nagkaanan na mo nagimamatay ba mo. It's serving. Smiling is serving. Kaway-kaway is serving. No? Makapanahon nga makaserve. Ug doon na tayo mga kaigsuunan diri nga mga volunteer nga nag-serve na to every Sunday. No, siguro na first service nga nag-volunteer, second service, third service, nag-volunteer ni sila. Na sila dito sa traffic, na sila diha sa Sokor nagpayong, na sa tech team, na tanan diri nga nakita nimo is time to serve the Lord. Mga talento, mga gasa to serve the people of God. Muna gingon diri sa 1 Peter chapter 4 verse 1 Peter chapter 4 verse 10. 1 Peter chapter 4 verse 10. God has given each of you a gift from His great variety of spiritual gifts. Use them well to serve one another. So, dili siguro tatanan na imong volunteer ani kanay na po'y nag-volunteer sa Casillas, nang limpyo sa Casillas, na nag-volunteer para dire sa music, sa Talentsville. Di siguro tatanan naka-volunteer, but imong pag-ani dire is you have served your brother and sister. Nakaserve ka, nakapanalangin ka, nakapadasig ka, imong presensya, nakalipay sa imong igsuon diha sa pagtuo. Naapa di ay ka. Tingnan mo tapad, naapa di ay ka. Amen? So, mao ni atong pagpulpil, mao ni atong pagkuan sa atong mga gasa, atong mga talento, sa matag ani na to pagsimba, nag-abli ni og pultahan nga makahimamat pud tag mga new friends. Mga classmate na to siguro, kauban na to sa pagtitag, pagsimba. Salamat sa Ginoo sa fellowship, community. Muratag, dili na to, dirag mura, community ta, komunidad. Wala ta sa usa ka lugar nagpuyo, but kung magtigom ta, we are a community of believers. Komunidad. God is glorified. This is the place where you belong. Inay mong tapad, this is the place where you belong. Church attendance pleases God. And the last, it's a glimpse and foretaste of heaven. Gusto ba kang makakita unsa gyud ang langit? Makatilaw unsa ang langit? Kani. It's a foretaste of heaven. Dire ka, ay inani ang langit. Na ay pagtayig, na ay community. No, kani imong tapad, magtininuod ka, igsoon, kay di lang kita magkauban dire, magkauban punta sa sunod nga kinabuhi. Amen? No? So, sa Psalms 42 verse 1 and 2, Psalms 42 verse 1 and 2, ingon ang Bible, ingon nga nangandoy ang lagsaw sa mabugnaong kasapaan. Nangandoy usab ako kanimo, O Dios. Giuhaw ako kanimo, O buhing Dios. Kanusa ba ako makaduol o makasimba kanimo? Pangandoy sa usa nga nahigugma sa Ginoo. Kay kabalo siya nga sa dihang naa siya sa panagtigom. It's heaven here on earth. Langit dire sa yuta. Dili ba? Dili po nako, dili nako mahulagway ang langit, no? It's more than you can think ang heaven. But diri it's a foretaste nga ang langit di ay malipayon. Amen? Ang langit di ay sadya. Di ay boring. Ang langit is full of peace. So kung naa ka diri, na malimtan mo imong problema, malimtan mo ang bayron og utang, bayron nun sa kuan, sa kuryente, bayron sa tubig, kalimot ka nga pag-uli, bayron nun sa tuition fee sa imong anak, pag-uli, kalimot ka na wala na kay bugas, hallelujah, sa una o sa kasako imong paliton, karon 10 kilos na lang, salamat kapalit gihapon, makalimot ka sa nabilin because the peace of God mo puno nimo. Imong mabati ang peace. So sa langit, the total peace ma-experience nimo. Diri is a foretaste kanang makatilaw makamod ay ni langit. Muna nga magbansay na ka diri kay moadto kag langit. Amen, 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 amen.
Magbansay na ka. Magbansay ka, kanta. Kaya pakantahon niya ka sa Ginoo dito niya, okay kanta. Di ba? No? Magbansay ka. No? Saba kayo na siya musimba. Kuha kayo na siya, ay, saba sa langit! Grabe ang saba sa langit. Oy, di ba ka 24 elders dito, walay laing buhaton magsimba, pero dili na magsuon nga. Wala tayo laing buhaton dito, kundi sige lang kanta. Dili po na mao. Dili ang langit, igsoon, is just what we experience here on earth. But total peace, total joy, total. Walay sala ang langit. Munang parting dinduta puyan ang langit. So dire, gipatesta, ay mauday ni langit, Lord, bibo, magpakpak, maglipay, manganta, maminaw ni mo, Lord, makabati sa imong tandog, o what a touch. Sa diyang tandugon ka, dili ka kasabot sa imong gibate. Samot na kung magkita ta sa Ginoo. Amen? Amen, Exxon. Sa panahon sa pagsimba, cry out to God. Cry out sa presence ni Lord. Sultihi siya nga siya lay imong gitingwa. Sultihi siya nga gusto kang maduol niya. Sama sa kanta niya. Ganina na to. Sa atong gikanta ka ganina. Imagine na nga ang langit. Imagine na nga niya ang Diyos. Niya ang langit kay niya ang Diyos. Oh! Ang langit, dili matawag ang langit kung wala ang Diyos. So kung na ang Diyos dire, na ang langit o banata. Kay niya ang Diyos. Ug angay siyang tahuron, angay siyang kahadlukan. Ag soon, I tell you, hallelujah, I tell you nga, muuli ka, kung imong giani diri ang Diyos, doon na kay kahinam, doon na kay excitement, muuli ka karong buntaga, muhandom na pud ka. Sunod Domingo na pud, Lord. Magdali ka. Lord, mag-ready na ko. First service ko, Lord, intentional. Ayaw pagsanggutot. Second service, ikaulan man. Third service, ikaulan. Wawa na impas ang Domingo. Intentional. Lord, first service ko, rain or shine. Naay plite o walay plite. Naay mo text or walay mo text. I will go to the house of God. Because God is my Lord and my God. Manindog ta mga igsoon. Hallelujah. Woo! Ang tanan mo, yes, Lord! Hallelujah! Magsaba ang mga katawan sa Ginoo. Pagdaig sa Diyos. Hallelujah, Lord! Salamat, Lord! Salamat! Oh, we give you praise. Salamat, Lord. Pagrespeto na mo, di mo Ginoo. Ipalabaw na mo sa pagrespeto sa mga tao nga mo gilook up, Lord. Muluk up minimo Ginoo nga labaw sa tanan. Muluk up minimo nga source sa tanan. Ug dili mo mi pakyason Ginoo. Hindi mo pakyason na mo makasing-kasing, Lord. Because you look at our hearts. Particular ka sa mo kasing-kasing, Lord. Ang tanang nangandoy na mo mapuno. Ang tanang giwaw makainom. Ang tanang ni ani nga dunay purpose matagbo. Kay naa ka. Niya ang langit avli, Lord. Oh, we worship you, Lord. I worship you, Lord. Come on. Just worship God. Just connect with the source of everything. I-connect imong kaugalingon, Exxon. Hallelujah. Thank you, Lord. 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 Gugma. Karabasya kabasanta. Thank you, Lord. Butangig kahinam imong sulod, Exxon. Butangig kauhaw imong sulod, Exxon.
Kay ang Diyos, gimingaw po nimo. Naghandog po na Diyos nimo. Hallelujah, Lord. We give you praise, we give you praise. Thank you, Lord. Gugma alang kanimo di buok nga kasing-kasing ko ihalad ko ang kinabuhi ko para kanimo akong Ginoo. Pasalamatan ka sa imong dakong gugma ug sa pasaylo nga nadawat ko pagasimbahon ka pagayukuan ka amahan nga labing gamhanan. One more time, big song. Gugma alang kanimo ibuok nga kasing-kasing ihalad ko ang kinabuhi ko para kanimo akong Ginoo. Pasalamatan ka sa imong dakong gugma ug sa pasaylo nga nadawat ko pagasimbahon ka pagayukuan ka amahan labing gamhanan. Lord, sorry. Pasaylo kami sa mga kabakyasan ni mo, Lord. Sorry kung doon ay panahon, kilaayan mi, kapuyan mi, doon na may lahi ng mga giuna-una ang matang panahon sa panagtigo. Lord, thank you. Salamat sa pasaylo, Lord. Salamat sa pagpasabot ni mo na mo, Ginoo. Unsa ka importante ang mga butang nga imong gipiyal na mo. Ingon nga imong katawan. Di lang mi, Lord, na imong nag-fellowship every Sunday para sa personal nga katuyuan. Kundi, Lord, thank you. Tagaan mi nimong katungod na makatilaw mi sa langit diri sa yuta. Ang mga tao sa gawas makakita unsa ang mga Kristohanon kadiboto sa panagtigo matag Domingo. May muming blessing sa mga tao sa gawas. Lord, help us, Lord. Tabagi mi. Dasi kami kanunay, O God. Di mi makalimot, Lord, sa mga butang ay mong i-impart na mo karong butang. We honor you in this place. For you are here in this place. Samtang, Lord, nagbarog mi sa imong presence. Ang dunay pagkinahanglan karong buntaga matagbo sa ngalan ni Jesus.
Hallelujah, Lord. Sige, igsoon. Sulti ang Ginoo sa imong kinahanglan niya. Bigkon ta mo biyaning dapitan. Sulti ang Ginoo sa imong gusto. Kung doon na kay balatian, pangayo sa Ginoo, Lord, I pray. Release your healing right now. Matagmo ang pagkinahanglan sa ngalan ni Jesus. Kung doon na may kagubot sa panimalay, mana ang kalinaw pag-uli na mo sa ngalan ni Jesus. Kung doon na may mga anak nga na wayward na, Lord, makabalik sa imong poder. Hapit na kapubalik, Lord. Magseryoso ang matag usa sa ngalan ni Jesus. Salamat sa tanang nangayo karon, sa tanang miduol ni Muron. Walay pakyaso ni mo, Lord, kay niya kakauban na mo. You're able, Lord, to supply. You're able to meet our need, Lord. Salamat. We glorify you. Thank you for being with us. Thank you for the fellowship. We honor you. We love you, Lord. In Jesus' name. Hallelujah. At ang ano itong kusog na palakpak si Lord exalt. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kapag lingkod mo mga exalt.